karon ania ang laing sumpay ning sugilanon, ang babaying nakapula. Marulinda, Parigor, unsa ka to nabuak sa taas? Gisusi na magkanto ni Trining. Aron atong mahibawaan kung unsa tong nabuak dito sa taas. Nga naman kang may kalit mga buak dito. Mas maayo pa, mupadayon ta sa atong pagpangaon. Mga untag padayon, Stacy, anak. Sige, Marulinda, Parigor, upanintas na pagpangaon. Ni anak ko sa sod ning maong kwarto. Hala ay, unsa lamang katong ihagsa dirig na buak? Wa man. Hala ay, pagkabugaw ay bagyod kining kwartuha ay. Porti man pagkadakua. Hala, kadako ba ni ining umaabot nga kwarto ni Ma'am ug ni Sir? Kwarto na gid ni Ma'am ug ni Sir. Kini ana man karon sila diri naman ning baya. Hala ay, unsa man gyud katong nabuak nga wa man gyud nakita nako diri nabuak sa og ay. Klaro man jud ka itong dungog man tay kainamo to dito sila nga dunay ning hagsa diri sa log og nabuak ang bilda. Pero hala ay, kay bulungan man kaayong wa man. Hala, unsang taon to mundungan ay. Hala, diri magitong kwartuha dunay nabuak pero wa man. Hala ay, unsa na ikakadto na? Hala, unsa may katingad albi ka ni baya ay pero wa lang sa Ginoo ay kay hinlo man kay palibot diri imposible pugpuy anig mga malignog kiniminta. Ay, mas maayos tingali ay mugawas na siguro kung ining maong kwartuha kay ako tong kanang sirban tong akong mga amo dito sa silang nangaon pato sila. Ay, gusto mugawas na ako ipagdiri ko gawas din una. Oo, sakin may kalit man o kasira ang pultahan din ni mong kwarta. Oo, sakin ay. Nganong ning sira man kini kalit. Hala, misirado man kini ay kaysa may ning sirado na ko dire. Milamba mang pultahan. Ma'am, sir. Sir, ma'am, na stay sir. Ay, Diyos ko. On sa makinita mo, dire ka nung sira makinig pultahan. Ay, di maging maabre. Sir, ma'am, tabang. Nalaki ni maong pultahan. Tabangin ko ni ma'am. Sir! Sir! Ma'am! Sir! Ma'am, tabang! Tabang! Sir! Oh, ngano ka ba? Unsa ba'y nahitabo ni mo, Trining? Nga nung nagsingkit-singkit ka man diha? Sir, ma'am. O, sinahitabo ni mo, yaya? Nanalakan ko. Doon na may nagsira sa voltahan. O, andrin imong kwarto, sir. Unsa? Saan ka nagipanulti ni mo, Trining? O, saan ka nang imong kisulti, yaya? Lalaki na, Stacy. Kanang ko, ako pagsusi, diri, ma'am. Di ba, gisugo ko yung pasusi. Isusi ko, diri, mo ang kwarto, ma'am, sir. Kaya katong na inabuak ka ganinang ato na dungog ba? Unsa man, may nabuak ba di sa sod, Trining? Uuha man yung taon, ma'am. Ay, sir. Unsa? Uy, nabuak diri sa sod mong kwarto, ha? Natihala ko diyang mugawas na unta ko, ma'am, sir. Ni kahit maragsira ang pultahan, ay, mur maggisiraan ko dire, may nagsira man ka na ako. Unsa yaya, Trining? Oo, dahil. Mao ka na, ay. Imposible, God. Kinsa ba'y nagsira ni mo din hi, Trining? Wa may tao din hi, kita lang man din hi. Bitaw, kita lang man din wa may nagsira ni mo. Basin ug imong gipadlak ang pultahan ug nalimot ka lang. Sir, Rigor. Wa gintaw, sir, ay. Di gintaw ko malimot, sir. Wa may gikunan ni raspurtahan, ay. Kalit lagi kining gilamba og kusog kaayo, sir. Unsa, yaya? Lalagi, ay. Ay, nahibaw na kung unsay sunod di anda. Imo lang ka og galingon ang imong gihadlok, Trining. Ay, basin og kanang nalipat lang yun ka. Ikaw ra nagsirado ni Ana. Pero ma'am, Ayaw nagadugang imong kaugalingon, Trining. Way katingad ani ining baya. Ug dili tinuod nga may ning sira nimo. Dinhi nining maong kwartuha. Parigor. sir. Wa gid tayo samok sa atong pagpuyo, dre, ma'am, na. Mao ka na. Tungod kay wa na gay magsigig panunggal na tumupahawa ta dinhi. Kay ato na magyud kini kaugalingong panimay. Husto ka, Marulinda. Yaya, Trining, wa nagisamok din sa atong gibalhinan karon.
Ay, mauligi ka na ay, day Stacy. Mas maayo tingali. Ma, yaya, ang magamit basta na ibiling tag-iya din unsa man, may plano ba kamo ipanglabay kini? Mas maayo pa siguro, training. Ato na tingaling ipanglabay ang mga gamit sa nahibiling tag-iya din kay kami na maging ang nakapuyo din ning baya karon. Ay, mas maayo pa siguro ma'am ay mag-operasyon hinlo ta ma'am. Kay kanang naarabay mga bahay ning bayan kay abog-abugan. Mas maayo gi siguro gusto ka nang nahuna-huna ni mo day Stacy. Ato nang ipanglabay ma'am Rolinda ang mga kagamitan dres kaning tag-iya. Mauna, ma. Dahala sige. Labi na gid ka ng litrato nga ana sa bumbong. Bitaw ay, kanang litratos babae no, tuod kanang naadya sa bongbong, kanang dakong picture frame. Unsa man ma'am, ato na kanang ilabay ma'am, kay larawan man kana as kaning tag-iya din sige, training. Mas maayo pa. Ato na kanang ilabay kanang maong larawan. Ug to na pagyud mga kagamitan dito sa kwarto para mahinluan na gyud kining baya ug ang amo magamit na ang mahipuli din Sige, ma. Sige, ato ang kanang ilabay sa kanang picture frame nga naas bongbong. Ay, salamat intawa. Nahuman na nagtawon ng panghinlo ni Ma'am Rolinda ang tiwok bay. Itabangan ko si Ma'am. Ay, kapuya biya ay. Yaya, Day Stacy. Tuod day kanang hala day, gikapoy ba ko day ay. Muuna lang ko ni mog sa kastaas day mo pahuway ko day kay mura magkugipang balian day ay. Sig tuwad-tuwad akong panilhig day sa matag parte ining kwarto ining mong bayad day. sige yaya training, way problema. Pag una na nagpahulay kay sa ko nakita nimo yaya, gikapuyod ka ayo ka. Ay, husogid ka day Stacy. Sige day muuna na lang ko nimo day ug sa kastaas day. Ikaw na lay palong sa mga suga day ha. Yaya, way problema. Ako na bahala mo palong sa mga suga din Sige day. Ari na ko day. Sige yaya training. Tuan na si yaya training. Misaka na siya sa taas para mapahulay. Hinlo na ang tibuok bay. Kaya nahilo naman kini ni yaya o ni mama. Hosta. Musaka na po siguro ko sa taas para mapahulay. Kay si papa o si mama nang pahulay na sila. Lakip na si Rian. Hosta. Ako na kining palawon kining maong suga. Una para ko kanang litrato nga na sa bumbong. Kilidri sa maong hagdanan pa ingon sa taas. Una, ang litrato. Di ba gilabay naman ka na niya training o ni mama? Pero, ang maong nakong larawan niya sa bumbong. Ang larawan sa tag-iyang nga babae nining baya. Dili. Nganong nahibalik man ka na diya sa bumbong. Kilidri sa hagdanan pa ingon sa taas. Nga unta, ilan naman ka nang gilabay. Nganong nahibalik magkana niya sa gibutangan ni Ine. Unsay sunod nga mahitabo? Ayaw lang yun si Piata. Paminaw ang babaeng nakapula. Tagsulat, Ace Chavez. Gidalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Ang babaeng nakapula.